Kaya, maligo ko na may pero alang-alangan ra mo kung kuan ko dagat ko di man siya lalom. Kabayan, welcome back to my YouTube channel! And for today's vlog is nangaligo may dagat o ba mga grupo, ka-churchmate nandiha. Nakapagkumangkon dito, by Glake. Ilang ate, ga live live. So nipalayo lang ko nila super fam kay kuan karang namagod sila music adto ba niya. Malay's copyright. Copyright man tagyad og masi PR niya ta si copyright. Ato lang kuanon, nita lang ma-adjust. Muna among beach diri super fam. Ni siya ang Kampuyo, Punta Kampuyo ni siya ang lugar. Which is kani nga lugar diri nagagikan ang kaliwatan sa akong lolo. Nga kuan. Kaliwat ni lolo diri jud taga diri jud. Diri na akong lolo gap nagbata din sa pagka World War II nisibat man akong lolo kay gira naman. Sinapunta siya sa bukid. Dito siya katagka forever. Dayon muna siya makauban super fam oh. Muna sila. Oh. Dayon daghan diring mga aroma. Muna siya super fam, muna siyang aroma. Kahoy na nga daghan og kuan. Kahoy na nga daghan og tunok. Daghan kay siya tunok super fam nya, sakit kayo. Sakit kayo. Kanaw sakit kay na siya nga tunok. Nya. Kaniyang tunok nga sakit kaayo jud siya may makatunok samot na og mga ligid sa motor matunok ko chido. Muna amo ang kuan. Amo ang kuan dire kanang among balas medyo hugaw-hugaw gid siya. Medyo itom lili yun si white din. Daghan pong basura kay kuan ra man gud ni siya kanang free ra ba, free beach. Kuan lang nang libre ra wala ra bayad. Among gibayaran katorang tag iya sa cottage. Mura, dayon nagbalon na rami. Na karon pag umangkon laki amo na siya sa BB boy nag-kuan hanang padulong dire. Mana kagligo daw? Humana kagligo? No, siya BB boy. Tong ang the rest are dito. Di ko magpaduol kay kusog kayo og music gyud as in. Kusog gyud sila og music. Layo-layo lang ta. So dito, nangaligo sila. Super pam para lang sa kuno kay kasayuran kanil padulong ni siya pagka kunas. Kunas. Pinato sabay niya. Maligo ko na may pero alang-alangan ra mo kung kuan ko dagat ko di man siya lalom. So muhinay na ako super fam. Ito siya super fam kay hapon na. Hapon ang adlaw dayon maligo na pud ko kay kuan mato ka kung kauban ka nag selfie selfie sila niya. Ma-open niya ko niya wala ko selfie. Wala ko selfie niya naligo kog dagat. Woo! Mapilapit ko siya.